Hello guys, good morning. Mag explore tarong buntaga guys, padung ni bukid guys. Bukid. Kami ako mga anak ang duha ka laki to na. Una. Bukid ni nga ri guys. Ayong subay ana day. Diri ra di sa uga. Guys. Star. Morning guys, nandito mi sa bukid. Mag-usa ka sa bukid. Nagsungon pa. Lugsungon sa kaon. Sa kaon. Mag-usa ka sa bukid. Magtanong, mga kahoy. Ay para. Ha? Saan mong kahoy? Sunod. Wala ka nag-stop. Wala. Kay. Maharman. Baligya. Mantal awbi. Naglisngag imong ilong ha. Nangislag. Ate. Moli guys, nagsunon. Sag kaon lagi ni. Kaon. Lugsungon. Nagsunon dahil ma. Kanang maglugsong tangari pa dong. Aw. Guys. Bukid na gid siya. Dili na kang motor. Kaon. Ito ba ang buwak ko? Kaon guys, kaon. Na sila plant for sale. Ha? Plant for sale. Diri guys na yung mga gamay nga poles, gamay nga poles. Ako dito, bepukitan ko na ako ilaw. Niyo. Niyo. Na. Dili na. Poles. Dali, pag nilot ko, hayaan niyo. Ito lang daging. Uy. Na di balay dito. Di ba wala na diha? Water district. Water district. Isabel. Kisa. Water district. Gusto na imong anak mo na? Bakili diri oh. Bakili diri guys. Oh, bagay guys. Si Star. Si Star suli naghanghang. Kapisag ka. Hagikan mi sa town guys, lakaw mga 1 hour. Oh, nalapoy bagong building gitukod. Bagong balay. Dagal! Oh, ito na po siya rin. Tasyag, tigtatanom nga nang guys. Wala pa dyan! Ako na sila vlog mo. So guys, ito na po guys, lugsungon na po. Sagkaon di ay, sorry ka ayo. Limot si mada. Dara si mama. Naglugsong dali pa dong. Nagsag ka. Hi ma, hi. Hi. Nag-unsa man ka diri ma? Tanom. Sige. Ikaw tayo, nag-unsa man ka diri? Okay. Diday mo muhag kahoy. Buwak babot. Enggak mo.
Dali tayo, picture na po tayo sa mga buwak. So, update na lang kami unya guys ha. Kung maabot mi sa muang adtuan. Bye. Bye.